Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad kang Maria, atong inahan, sa kasing-kasing itanumta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Mituo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong, si Kristo, Ginoo nato. Gipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sa ilo kami sa nakasala kanamo, dili kami Tubihan sa pagkain. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga tigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay. Pahinungod nato. Agig pagdayeg, pasalamat sa atong Ginoo sa daghang grasya o panalangin ngayong gibubo dinhi kanato. Daghang salamat, Ginoo, sa gasa sa kinabuhi, mga maayong panglawas, kahiusahan sa tibuok pamilya. Mga tao nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Daghan kaayong salamat, Ginoo, ninyong tanan. Among pangayoon, Ginoo, nga sa kanunay anang imong balaang Espiritu Santo nga may maglamdag, magiya kanamo, maghatag kanamo kusog, kabaskog, kapiskay sa among mga panglawas. Sa tanan namong sakop sa among pamilya, sa tibuok namong pamilya sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Kwaresma, Dukor. Pasalamatan namo diha kanimo, Ginoo, ang mga tao nga nagtabang kanunay kanamo, labi na sa tibuok pamilya nila ni Lordino Mihorada, sa tibuok pamilya ni Chris ni Antonio Maalam, sa tibuok pamilya nilang Alvin Quaresma, sa tibuok pamilya sa mga Ladyon sa Sikihor, labi na si Julito Ladyon, si Vincio, sa tibuok namong kapamilya. Amo sab nga gihalad ang mga tao nga among gialagaran, Ginoo, ang imong katilingban sa Panay-jud nga imong panalanginan sa kanunay. Ug hinaot unta, Ginoo, nga ihatag nimo ang kadasig diha sa pagpangalagad ug sa pagdayeg pagpasalamat kanimo, Ginoo, pinaagi diha sa among kapilya sa Inahan sa Kanunay Panabang. Gihalad namo ang tanan namong sakop sa among kapilya. Ang panalangin ni Ginoo ang among pagpangalagad. Hinaot unta, Ginoo, nga diha sa among pag-alagad makita nila ang buhing Dios, ang Dios nga maluluy-on. manggihatagon. Ang Dios nga maoy magbubuot sa tanan. Giyahi kami, Ginoo, sa kanunay. Ubani kami sa matag adlaw sa among pagserbisyo, pagpangalaga diha kaninyo. Sa among tagsa-tagsa ka pagpaningkamot, sa labi na sa akong trabaho sa Clarin Central sa DepEd Misok. Uban sa akong mga kauban diha sa akong trabaho. Ginoo, panalangin ni kaming tanan, ang tibuok namong parokya sa Clarin, ang among probinsya sa Misamis Occidental, ang tibuok namong nasod sa Pilipinas, ang tibuok kalibutan. Panalangin ni kami, Ginoo, ipalayo kami og alima kini niining nahitabo nga pandemic, alima ang mga nasakit sa COVID-19, Ginoo. Ihalad namo kining tanan diha kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Uban sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria, sa among santos nga Amahan, Senyor San Jose, among patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Dios namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa panabang sa among mga santos nga debosyon, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael, mga anghel namo nga magbalantay. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Ama namo na sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa ikalipay ang pagduaw ni Santa Maria kang ay Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw yatag kanamo karon adlaw at sa iluwa kami sa mong nga sala. Ingon nagapsaylo kami sa sala kanamo ug dali mo kami itugyan sa panulayan na naalo sa kami sa tawtan namin. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, Santa napuno Maria, Santa Ay, Maria, Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Maya Santa Maria, Inahan Santa Maria. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami Maya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy panabang. Ang Ang ikatulo ka misteryo sa kalipay, ang pagkatawo sa anak sa Dios sa pasungan sa bilin. Amahan namo nga sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang pagbuot nimo sa yuta aron sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, maadto sa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Maghimaya Amen. ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunang kinahanglan kay sinang kaluoy panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad o ang paghalad sa Dios ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka nami imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami hitugyan sa panulayin, no aluwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay simong kaluoy panabang. Ikalima nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkawalag, paghikaplag sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem, taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulayon, alos kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Maghimay Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, Bisan masanay kun kami ania, walay lain sang pito ning kinabuhi. Ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Walay Walay laing sangpituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli. Hinaut unta imong kaluy-an karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Maghimaya May ka rin na karaynay inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang ilawman. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hiniglang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo, nagahilak, dining balog sa malwaan. Danamong magalampo, ilingin mo kanamo, kaning mata maluluyo. Tapos, sa mong kinabuhi dinhi, ipakita kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O Umaghok, maghok, umaluloy, umaluloy, umatamis nga Birhen Maria. Iyan po kami, Santa Inahan sa Diyos. Almay mo kaming takos sa mga saan ni Jesu Kristo. Mag Litanya sa mahal nga Birhen Ginoo, Kaloy, Kristo, kaloy, Ginoo, kaloy, Kristo, Dungga kami. Kristo, Pamati Diyos Amahan sa langit, Kaloy kami. Diyos Anak ng nunubos kalibutan, Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, Kaloy kami. Santa Maria, Igaampo Santa kami. nga inahan sa Diyos, Igaampo Santa kami. nga Birhen sa mga Birhen, Igaampo Inahan ni kami. Kristo, Igaampo Inahan sa kami. grasya sa Diyos, Igaampo Inahan nga kami. putli, Igaampo Inahan nga kami. wala hilabti, Igaampo Inahan nga kami. sa sala wala mabuling, Igaampo Inahan nga kami. buotan, Igaampo Inahan nga kami. tapos daygon, Igaampo Inahan sa kami. pananayang panabang, Igaampo Inahan sa kami. magbubuhat, Igaampo Inahan sa manluluwas, Igaampo Birin nga kami. sa kaalang mulaingon, Igaampo Birin nga kami. gitahod namo, Igaampo Birin kami. kan sa garing gawit namo, Igaampo Birin kami. gamhanan, Igaampo Birin nga kami. maluluyon, Igaampo Birin nga kami. matuohon, Igaampo Salamin kami. sa katarungan, Igaampo Lingkuranan kami. sa kinaadman, Igaampo Inundan kami. sa mong kalipay, Igaampo Kalis sa kami. espirituhanon, Igaampo Kalis sa kami. kadungganan, Igaampo Mabulong kami. kalis sa paghalad, Igaampo Parusa nga kami. dili matukib, Igaampo Nantawan ni kami. David, Igaampo Nantawan kami. nga garing, Igaampo Balay nga kami. bulawan, Igaampo Arka sa kami. kasabutan, Igaampo Gahaan kami. sa langit, Igaampo Bituon kami. sa kabuntagon, Igaampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala, Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, Igaampo mo Inabang kami. sa mga Kristiyanos, Igaampo mo Rayna sa kami. mga angheles, Igaampo Rayna sa mga patriarka, Igaampo mo Rayna sa kami. mga propeta, Igaampo Rayna mo sa mga kami. apostoles, Igaampo Rayna mo sa kami. mga martires, Igaampo Rayna mo sa kami. mga confessores, Igaampo Rayna mo sa kami. mga berhen, Igaampo Rayna mo sa kami. mga santos, Igaampo Rayna mo kami. gapran kon walay salang panulundon, Igaampo mo kami. Rayna ngipinamkon sa langit, Igaampo mo Rayna kami. sa Santos Uyamot nga Rosario, Igaampo mo Rayna sa kami. pamilya, Igaampo Rayna mo sa kami. kalinaw, Igaampo mo Kordero sa kami. Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami Ginoo kay ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami Ginoo ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Igampo mo kami Santang Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Hesus Kristo. Magampo kita. O Diyos, Diyos kan sa anak nga bugtong namatay na panahon pag-usab, nga dangat alang kanamo sa mga ganti sa mga kinabuhi, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi sa mga misteryo dinhi sa Santo Siyamot nga Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namog madawat ang ilang ginasaad, tungod sa maong Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan, panaligdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa ang mga kalag. Amen. Ihala nato sa kama namo, sa kamagimay kamaryaw, sa kay maisamahang painungon nato sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria o Jose, sa balaan nga bata, si Jesus, si Senior Santo Niño. Kaluy-an mo unta kami, pasayloon sa among mga sala. Ug tabangi kami, palingkawasa kami sa among mga kalisod, sa among mga problema, sa matag adlaw, bubui kami sa imong mga grasya ug panalangin, Ginoo. Ihalad namo diha kanimo ang among mga paningkamot, mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, Ginoo, alang sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, Si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, Jude Kairos, Julian Camel, o Jude Kyle. Ubaan sa tibuok namong kapamilya sa mga Lagyon, Wanico, Pakatan, Sumalpong, Murada, Maalam, Quaresma, Dupor, ihatag kanid kanamo Ginoo ang mga maayong panglawas, ipalayo kami sa COVID-19. Labi na gyud si Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Juaning, sa tanan namong kapamilya sa Sipigo. Ginoo, ihalad namo ang tanan diha kanimo kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Busa tabangi kami, maluoy kanamo Ginoo. Tabangi kami, kaluy kami. Ama namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay. Nanualos kami sa kadawatan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo kami kasala karon sa oras ng pagkamatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Nihala na to sa kama namo, sa kamaginay ka Maria, sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa itong mga santos nga debosyon, nga tabangan tanila, ubanan tanila kanunay, lado nila nga itong mga pag-ampo. Tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael. Mga anghel na mga magbalantay, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa manlay, hinanuan sa kami sa kadawatan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon ug sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Paingon sinugdan karon sa gihapon sa makatigan walay katapusan. Ihala nato sa kaama namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunayng panabang, Birhen sa Kota, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen among inahan makatulong dalay gunoy na ugmanaw sa Swinstad, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Among inahan, Birhen Maria, inahan sa Diyos, tabangi kami, maluoy ka namo, iampo mo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinanuan sa kami sa kadawatan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad natong sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan. Ipahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila. Ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J, Aludia, Agustin, Arceli, Dionisia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Erinio, Anita, Norma, Jesus Losado, Virgilio Caliso, ug sa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga naghimo kanamong kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon, ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong modanag kanila hantod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulayin, alos kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayo nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami mga sala, aron sa oras ang kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagat sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz, sa aming mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You send your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You send your Holy Ghost within, that I may praise